Ning panahon sa pandemic, nasagad di lockdown sa tagsa-tagsa nila ka mga panimay, apan ani ay pipila ka mga Bisayang artist nga mipili nga matanggong sud sa usa ka simbahan aron lang padayong makaserbisyo. Pinaagi sa ilang pagpintura ug mga Bible scene sa kisame sa usa sa mga simbahan sa Palumpon, Leyte. Atong sayran sa report ni Family Dumabo. Kining maanindot ug colorful kayo nga mga painting nga makita sa halos tibuok nga kisame sa simbahan sa St. Francis Xavier sa Palumpon, Leyte ang makadapit sa pagtagad sa mga manimbahay ug pilgrims. Ug susama ka na nga gabasa sa Biblia kay gikan sa Old Testament ngadto na sa kinabuhi, kasakit ug paghimaya ni Jesucristo. Makita nimo dinhi ang hulagwa iniini. Kuti kaayo kini ug gani nakasinati na og halos tanang sakit sa lawas ilabi na ang liog sa mga artists. Bisan sa kakulangan sa pinansyal sa proyekto, apan wa kini panumbalinga sa milangkob sa dibuho kisame crew nga gipanguluhan ni Aris Pastor. Sacrifice ni Christ siyang natunong sa pandemic jud nga crisis ba. Auto kini nga face gibutangan namog dako nga dedication in memory to all the victims of COVID-19 pandemic. Kulangan ni og artists kay naman ni mga artists na Cebu-based. So, pagsugod sa quarantine, na sila, na stranded sila. Ang dibuho kisame crew ang likod sab sa manindot nga mural sa St. Peter and Paul Church sa Islas sa Bantayan sa Subo. Apan nakalahi karon kay kun sa una daghang mga artist ang mitabang kanila. Karon tungod sa pandemya, 7 na lang sila. Unod sa visual catechism, mo sacrifice for others. And ito nung sad nga murag nakahinulsol mi ba? Bisan halos ilibre na nila ang ilang serbisyo, apan giangkon sa grupo nga lahi ang kalipay ug katagbawan nga ilang gibati. Samtang giangkon sa malaghigugmaayng Aris ug Sheena nga ang serbisyo nga ilang gitanyag mas nakapalig-on sa ilang relasyon. Nagbalik mi tungod ani nga nagsugod siya ani nga project. Siguro kaluyan pud mi sa Ginoo nga kanang pagbentubi magtingalining duat. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak.